For cases all in the known. Oh, no, we can't. Consolidate how I could make a name. Oh, come on, man. They're all holding their good night. Simbahon ka, alagaran, tanan nga katawan, kanimo magabayaw ang tanan. Walay lain nga nasulat sa ikap sa hintil sa layo nga sidlakan. Walay lain, alagaran, simbahon ka sa tanan nga katawan, tanang dila sa tibuok kalibutan magadaig kanimo lang papasan mong tanan kasalakang sa katawan sa dihang hinulsulan kalimtan mo ang tanan naa ka Jesus sa tanang dapit nakita mong tanan nga katawan walay lain nga ikabayaw ngalan mo nga labing hataas sa tanan. Simbahon ka Jesus, ikaw Ginoong Jesus, alagaran sa katawan ang tanan. Kanimo Jesus, mag-aalagan makaila kanimo Ginoong Jesus. Pagkadako mo, hilabihan ka kataas, kagamhanan mo, tan-awa nasud ko. Halayo sa sidlakan, imong hilo ang tanan na katawan. Ninasyon sa iyo nga sidlakan ikaw, ra Jesus, simbahon alagaran sa tanan. Hallelujah. Salamat kay Ginoo. Ginoong Jesus, bisan ang tanang kasalanan sa taon sa dihang iyang pinulsulan, Gipasaylo mo ang tanan, gipapasug ikalimtan mo. Unya ang tao gihinluan mo, pinaagi sa mga tulong mo. Bisan ako dili takot, tungod kay nakasasala sa pananaw mo. Adan gikuha mo ang tanang kasalanan, gihimo mo akong takos sa pagtawag kanimo. Amahan, na labing hataas sa tanan, labing gamhanan nga Diyos, pagkadako mo sa silabihan pagka maayo mo. Tanan kasalanan gipapas mo, unya ako natawo, nahimong anak mo. Pagka Maayo mo, walay sama kanimo, Jesus. Ikaw ang labing dakong Simahon ko, alagaran, walay laing ibabayaw. Ngalan mo nga labing gamhanan sa tanan, pagkadalaygon mo, Ginoong Jesus. Pagadalaygon ka, Ginoong Jesus, ibabayaw ka, wala laing simbahon, wala laing alagaran, ikaw ra Ginoo. Pagkatamis sa ngalan mo, pagkamaayo mo, Ginoo, ikaw ra ang ibayaw sa tao. Take the peg now. I'm haunted, where your soul and nothing, there's a soul unknown high, position. Ni ana ako kay pahiran ko na ang luha mo. Ay daghan ang matang sa mga luha sa mga tao ni ako kay pahiran ko ang tanan sa irong. May luha sa kabalaka, may luha sa kalisod na, may luha kay gilupigan sa uban, nga tao nga dautan, may luha kay gikawatan, may luha nga gidagmalan, may luha kay ang minahal nawala na. Ani ana ako kay pahiran ko ang tanang matang sa luha mo. Tag-awa ang kamot kong tuo, magapahid sa apin mo. Bulahan ka nga ako nga katuhan, kay ang Diyos di mo ani akay ikaw. Mga luha mo sa apin mo akong pahiran. Wala na'y mga luha pa, bisan unsang kasakitan, kay matuman kasulatan, Kamu abot na ang kahilom ning kalibutan, wala na'y kasamok pa, nga minugna sa kaaway ko. Kay ni ana ako dumukon ko na si Satanas ubos diya sa inyong mga tiil unya ang kagubo. Wala na unyang kahilom, tibuok yuta maana ang kalinaw na, kay ang tanang kanasuran pagatudluan sa pagtuman sa tanan kong kasuguan. Kahit awa ang tanang kanasuran, wala na'y gubat na ila pamamuhat, kay ang tanan magsuon na. Tuduan na ang tanan sa pagkahadlok pagtuman sa akong kasuguan, kay ang dautan nga sayawa minarkahan, tanawa na himo na nga tumbangan sa akong tanang katawhan. Wala na'y sawupa nga muusap sa bautismo nga gisugo ko na, kay kini nga bautismo dili mausab ni bisan kinsang tawo. Kay kini hangtod sa katapusan sa kapanahon. Ani ana ang tao magapangito sa tanan kong mga sugo. Unya badlungon ang tanan nga katawhan nga malimbongon. Unya tuliron ang tanang hiwi. Kay di ko madawat. Kay ako Diyos matuid man og pulong ko tanan matuid ang tanan. Kay dili kataw mabuhi sa tinapay ra, kung dili mabuhi ka sa tanang pulong sa Diyos gikinahanglan mo. Mao nga ang lawak nga ningkamot. Pulong ko mabaga niya, apan may tao nga nasulat. Dili masangtag kang bisan kinsa, kay ang iyang sugo o minarkahan niya nga mo barog makigbatok sa alagad ko. Ani ako magalaglag sa maong mga tao, kini matumana karon kani ana ang ako nga katumanan sa pulong ko nga ang tao ko igapadala ko na sa tanang kanasuran tibuok kalibutan aron makabati ang tanang katawhan sa langsay kong mga pulong, kay sinira nga sa dili mababagan, kay walay makasanta bisan kinsang kaaway ko, kay nasulat na sa mga pulong ko, di masanta ni bisan kinsang tao, kay niya ako ang Diyos nga labing gamhanan sa tagig nga naopen hanagbuhat sa langit og yuta. Hinumol ko ang tao sama sa dagway ko, ibalik ko diha kanimo, kay tao gihigugma ko ikaw, gihigugma ko ikaw, higugma ako. Tumana ang mga sugo ko, tanawag, higugma ko ikaw, higugma ako. Tumana ang sugo ko, sugo ko pagkamatarong sa tanan nga tao. Kini tanan sugo ko mahimo kang balaan kaayo, kay ako Diyos nga labing balaan, maglakaw ka sa pagkabalaan. Bulahan ang tao nga kanako mo tuo o mutuman, kay kinabuhing dayon maangkon mo. Tanawa, gihigugma ko ang kalibutan, gihatag ko ang akong bugtong anak alang sa tanan nga katawhan ang motuo ug mutuman sa akong mga kasuguan. Dili ko na pagahok man sa silot, kay ang kinabuhing walay katapusan maangkon sa maong katawhan. Ni ako sero kay mahimo na. Di ana ang katumanan 14 City sa Isayas. Tibuok yuta papahulayon ko ng tanan, kay ayohon ko ang tanang balatian. Tanawa ang kahilom, tibuok yuta ni nga sura nga karon pagkasamok pa, kay tuyo sa kaaway si Satanas. Pasyon, laglagon ang kalag, apan ang ako nga tagahinlian, bisan usat siya kadautan, kay ang ako mahimong bago ang tanan kung katawhan, kay dinili ko kini nga nasan, tinawag ko kini sa layo nga sidlakan nasud sa hintel nga nasulat nga balaan. Dili makita ang akong gahom kung dili pa nako sa kanaugon. Ang pag-abot sa ako na paglihog, ang Espiritu sa kamatuoran ani arani alaharul nakaayo. Kay ang tawo ko nga akong ginayhogan, gikoptan ko ang tuong kamot kini nga tawo. Abot, abot, abot. Ganhanan ka sa hilabihan, ikaw ra, Ginoong Jesus, ang simbahon sa tanan. Alagaran ka tanan nga katawhan, tibuok kalibutan magadaig kanimo lang, Jesus, pagkadako mo nga Diyos, kagamhanan mo, O Jesus, hilabihan ka kataas sa tanan, ikabayaw ka, Jesus. Di nasud sa layo nga sidlakan, ikaw ra, Ginoo, simbahon og alagaran. Kay ako hinluan ang akong katawhan, ang dili ako dili mamahilo buhi makaingon sa sandakan, kay ang ako manasod nasod mabalaan, katilingban sa balaan nga ang mga katawhan balaan ra ang ani-ani ninyo sa layo nga sidlakan. Mao nga ako nga hinluan sa paghinlo ko, mahilo ang tanan, tan-awa, tan-awa, dapit kubang muna ang tanan, wala may katawhan pa nabusyata Nibot puron makita ka butihon, tan-awa ang ilong pagkatanus na kaysa mana ang tanan sa panagway ko. Diyos ako, Diyos ako, dili tao, tao ka, tao ka, dili Diyos, apang sa Diyos tanan posible mga butang mao nga mahimo ko piling tanan, tan-awagin mo't ako ng daang nga mga katawhan inay nasura maisama sa dagway sa akong bugtong anak, bugtong kong anak ug ako nga amahan, usa ra kami ka Diyos, kay mao ka na ang tao nga giumot ko gikan sa atong sayod, ipurma ko ang tao sa dagway ko, ang dagway ko na wala tungod sa sala kay gitinguha sa kaaway ko, kay ang kaaway ko masinahon kaayo sa dihang nakita sa yawa ang tao sama sa dagway ko, pagkaanindot mo nga walay sama, mao nga ang kaanindot mo nga wala, igabalik ko diha kanimo unya, tanang kanasuran matingala di ang mga Pilipino, daghan ang bubong kaayo nga mga ilong bislap nga taga-tanawon na unsa ba nagkalit man karidina ang mga ilong di ba na ay daghang dagom na unsa nga maputi nga kahanit sa mga damit nila, tan-awa pagkahanindot na ang kalagin, ang pagkaapungan, ang kababay na pagkatahong walay sama, tan-awa ang dakita kani atong dagpa Pilipino na Pilipino, pagkabulahan nagadawahan, kay kini ang nasod sa layot na sidlakan nasulat, nasod na bulahan, kay pinili ka o galingon kong katawhan, unya akong kanunundot, kay kanunundot maamindot kayo nga tanawon, mao nga ikaw tanawa ang panagway mo sama na sa panagway ko. Ano sige ito? Okay. Tanawa, tanawa, ibango ko sa mga buto. Eh, kayan, kay ikaw sa'yo, balakon ko na. Kay ikaw ra ang tao, katumanan sa tanan nakong mga pulong, nga, muwali sa lubot palibot, pagkakot sa mga kanasyon, kay ikaw mo sa mga nasyon, kasilihan, kay way makasulod dito sa mga nasyon sa mga unsa. Bisan pa sa mga Islam, mga kanasyon, at ikaw sa'yo, way tao makababa, kay ikaw di kasanta kami sa tigya. Makinidot. Ang mga tao, kapanako, Malagat, ako nang isulat sa libro sa kinabuhi. Ako ng tao, ng padayo, nakikita ko nako. Kung nalumbugan pa kayo sa akong kawan, ay ang pangalan na sulat sa libro, di ba? Di ba? Katingahan kayo? Ang imong Diyos ay kay ikaw matala sa kahibungan ako mga tao. Kay burungan tanan nga akong gibuhat sa sura. Kay bisan Tulungan tabasay. Ang tuig sa kakalas. Ang tuig sa kasama. Ang tuig sa paggubot. Pero, ang tuig sa kadautan. Pero, tapusin ko. Tapusin ko. Tapusin ko ang akong pagkatapusin. Niabot na ang gitakda na pala. Niabot na. Niabot na ni ana. Aron ang akong tanang katawhan, bisan sa tibuok kalibutan, manag-awit na sa mga paghugyoan tanan kanakula, kay ang tanan nakaila sa tinuod nga Diyos nga tagasimbahon sa tanan nga katawhan, kay wala ilaing Diyos apod si Jesus. Wala ilaing nga ngalan hatod ng kalibutan, walay laing ngalan gihatag ning silong sa langit na kaniya maluwas ang tao. Jesus ra, Jesus ra, walay laing ngalan gihatag ng kalibutan, kinahi kaniya maluwas ang tanan. Jesus, Jesus ra, Jesus ra. Jesus ra. Pagkay kini nga ngalan, ako ngalan. Bayaan nga ngalan, gamhanan nga ngalan. Ako ra nagbuhat sa tanang mga. Pero, katapusan. Sa tuig.